ba? Ayaw ro dakpa sa kawalingon ng lugar. Daghan pa yung trabahoon ba niya gilangan-langan pud ko nimo. Daghan pa yung lakaw nga tuonon. Ay, wala ko mabuhat na kasi kablo kang gipara ta kay kompleto kag belusyon wa kay side mirror. Oh, gamay pa jud mo mga ligid. No magbuot man ka nga mao mong gini ako motor. Oh, magbuot ko nya, magbuot mo di ka sa balaod. Rawal ko nim tampo sa bura-bura pa gyud. Ay sos, daghana ni mo grasyon ay. Pero isa, kaila ba kasi kuha? Ah, wala kay gipara ra man pud ka. Ako ang kapitan ng barangay mo nang ayaw ko sula-sula. Au kap. Ay, ikaw nani kap. Ay, Kailan? sorry kay kap na naparahan kita ko kay lago sumuagod. Ganiyaron ta ko na umas sa mga trabaho og imo ba ang gipadiretso? So, relax. Mga ilang ko ng burger mo bigay. Tupay tao, wala kita. Ikaw na burger. Mo burger. Kung gipalusot ko nimo kanya, gitagaan ta na ka. Pero gilangan-langan man ko nimo, ay wala na. Sige, sige, lakaw na kap. Kulay kay kap. Ikaw balik kapitan dari barangay niya. Sorry. Pero ilon nimo ha, ilon nimo tao ha. Sorry kap, sorry kap. Pusting-pusting ka diri akong barangay niya, bandakot ka kuha. Kaya niya, pwede na, gawin na kita. Kita ano? Oh, dakot na. Adritso na tayo. Adritso, mga kapitan, ikaw pinanaamang, di nakadritso, makangyo, lagi na. Oh, Adritso, may problema na. Hoy, bossing! Mga hapon, unong sabi? Ah, bossing, palong siya ko registro, lisin sabi, kaya may mga helmet. What? Ha? Kung saan na yung mong ipang-istorya? Ay, boss, gani ba? Wala siya kadalang helmet, nabilin daw silang balay. Ah, nabili ng helmet. Unya, asa man yung lisensya og registro? Diyan yung ingon? Ano sa boss nga, wala siya gipadalhan o kining lisensya o rehistro. Kung nakuha daw siya dito, lukat siya, wala siya giunuran kay, di man siya masabtan. Ah, mauba. So, unsa di kahimtang ano niya dong? Bitaw boss. Oo, Na, ang bot sa inyo. Ako sa bot sa inyo hagyod. Yang sa man naman si Berisyon. wala ko'y labot na boss. Kamon duha gyud magsabot boss kay ikaw ra man kuning sakay sa yagod. Nanayabag namin magkasabot ko, ana. Ako gitama boss. Oh. Mauman. Pastilan ko niya no. Lisuda yung sabotan ng amang, oy. Unya boss. Sabtan mo? Nah, wajud ko yung nasabtal masing isa ka nang. Ikaw may pasabot sa kabig na ang sino istorya kay ikaw may kasabot sa yahan. Sige boss, ako ra istorya ni. Ha? Unsa daw? Wala mo ko'y dala pusil diri. Ana siya boss. Pagdakpon daw minimo, pusilon daw kaniya. Ano ka man ninyo? Kinsa man na siya? Kini si amang boss. Mo ni si anak ni kapitan. Anak din ng kapitan? Sakan boss kay mamusil kini siya boss. Bahala mo diya. Tara lang. Dali, anak ni kapitan. Dali, anak.